Si Renz akong giadto. Dili ikaw. Oy! Di mo bagay! Uy, Kibi. Unsa man ka? Ipatulan man nimo si Ara. Oy! Kinsa niya ang patulan? Ikaw? Kibi, ayun na sila patuli. Renz? Hay, kiningaw! Hala, si Ara! Hala, si Kibi! Hoy, Kibi! Asa man ka maato? Ulay mong lipay! Oy, walay mo tanay! Asa kay maato? Malagot ko sa imo ha! Ngano maglagot lang ka? Alangan! Ikiyat lang ka! Oy! Walay mo tanay! Yan tayo! Bata ka ganun! Excuse me! May atin! What? Itin! Pasir on! Oy! Hindi na ko maliba! Ka-bride na ko! Hoy! Maghilang bi! Si Renz akong giadto! Dili ikaw! Oy! Di mo bagay! Lalaki man ka! Ew! Hoy! Laki bitaw! Sira ang puso! Baing! Unsa man si Kaway? Doon daw na ko, be. Uy! Ay, si Kibi o si Ara. Badlungon ako ni si Kibi, be. Uy, Kibi. Unsa man ka? Gipatulan man nimo si Ara. Oy! Pag-sure! Siya mga niunahon! Bata pa man na, Kibi. Ay, patuli ba? Oy! Kinsa niya ang patulan? Ikaw? May ba? Ako na lang. Oy! May pagwa! Lasa po ni mo, Kibi, oy. Kagwapo na ako. Hello, Moy! Layo ra ka ni Renz! Hoy, kuya! Ayan na putuli! Piling kayo na! So, Kibi, bad ka! Oy! Ayaw ko ninyo tabangi! Ikaw, Ara! Hoy! Dito ko masugot sa inyo, ha! Malaaway na! Pangit pa! Yak! Uy! Kinsa man na nag-away? Ya, tira! Si Kibi man eh! Murag nag-away man ni sila! Tuon, be! Kibi! Ayun na sila patuli! Sige ka! Makasala ka sa kuha! Impas juga ang Renz ron! Ato ko ka-arabe! Ha? Renz? Wala mo ko nangawan. Ate ka naman to, Renz. Kibi! Ayaw na pangaway sunod ha! Yaan dito ka! Promise. Basta ikaw mismo. Mawala ang basa ko! Okay, Kibi! Pasaluon natin ka! Basta ayaw na usba ha! Okay, Renz. Renz, tara na. Okay, Kibi! Basta, ang wala! Charan! Fights lang!